Okay, karon aduna kitay istorya nga makapakurat jud. Usa ka istorya gikan sa kasaysayan nga naghisgot og tagna ug ang katingahalang katumanan niini. Andang na ba mo? Nagsugod ang tanan nining mga pulunga. Hunahuna aragod na ay usa ka matahom, malinawon nga syudad. Pero ang tao nga nagtan-aw nini, imbis nga malipay, mihilak na hinuon. Ngano kahano? Karon, i-imagine ninyo ang scene. Ang mga tao nagsinggit og gusana, nagwara-wara og mga palwa. Grabe kaayo ang selebrasyon. Pagsugat gyud sa ilang gipaabot nga hari. Pero sa tunga-tunga aning tanan, ang bida sa selebrasyon, kalit lang mihunong ug mihilak. Unsa may iyang nakita, nga wala makita sa uban. Okay, para masabtan nato ang tibuong istorya, ato ning agyan sa 5 ka bahagin. Gikan sa tagna, sa hinungdan niya, hangtod sa katumanan og sa lekson para sa nato. Sugdan nato. Sa una sa tanan, ang tagna sa mga luha. Dinhi natong mahibaw-an kung unsag yutong mga pulong nga iyang gilintok taliwala sa iyang mga luha. Paminawa ragud na. Grabe kaayo, no? Samtang ang tanan nagtan-aw sa nindot nga templo og liun nga mga pader, siya nakakita sa umaabot. Usa ka total nga kalaglagan nga walay bisan usa ka bato nga magpabilin sa iyang dapit. Usa ka makahadlok kaayo nga panagna para sa siyudad nga garbos sa tanan. Okay, ang pangutana karon, ngano man, nganong moabot man sa ingon ana ka grabe nga dangatan? Ang ikaduhang bahagi nato mao ang usa ka kasaysayan sa pagsalikway. Kini ang maghatag nato sa konteksto. Dili ni kalit-kalit lang nahitabo no? Sumala sa atong tinubdan. Na ay pattern. Una, nagpadala og mga propeta para magpasidaan. Ikaduha, wala sila pinaminaw. Gisalikway ang grasya. Ikatulo, ang mga espesyal na pabor nga gihatag kanila giabusuhan. Ug ang katapusan, ang pinakadako nga gasa sa tanan, ang anak mismo, ilasab niya gisalikway. Usa ka taas na istorya sa mga giusikan na oportunidad. O kining mga pulonga, mauni ang nagpakita sa kasing-kasing luyo sa mga pasidaan. Dili ni kasuko, kundili gugma. Gugma nga gisublian og balik-balik nga pagsalikway. Sama sa usa ka inahan nga gustong manalipod sa iyahang mga anak, pero ang mga anak mismo ang dili gusto. Sakit paminawan, di ba? Karon, gikan sa tagna og sa mga hinungdan, adto na ta sa realidad. Ang pinakakuyaw nga bahin, atong ikatulong bahin, ang syudad nga gilibutan. Tan-awa ra gud ni, halos 40 ka tuig pa ang milabay human sa tagna. Murag nalimtan na natingali sa uban. Pag-abot sa 66 AD, niabot ang mga Romano. Pero ang katinghalan, kalit lang silang niatras. Apan paglabay sa pipila ka tuig, sa 70 AD, nibalik sila. Ug niining higayon na, wala nay atrasay. Ug sa wala pa ang katapusang kalaglagan, sumala pa sa tinugdan, na ay mga katingahalang senyales. Kahayag sa templo sa tungaang gabii, mga sundalo sa panganod, mga tingog nga walay lawas, ug linog. Murabag ang kinaiyahan mismo nagpasidaan na sa umabot nga kalisang. Og ang resulta, sobra usa ka milyan ka tawo ang namatay. Dili na to ma-imagine ang kadakuan ng trahedyaha. Ang syudad nga puno sa mga tawo para sa Pasko, nahimong usa ka dakong lubnganan. Grabe ang nahitabo. Sa sulod sa syudad, kagutom nga resulta sa mga butang nga dili na to mahunahuna. Sa gawas, ginatos ka tawo ang gipanglansang sa krus kada adlaw. Hangtod nga wala nay kahoy og lugar para sa mga krus. Makalilisang. Ug ang pinakasaklap, ang maanindot na templo. Ang Romanong general mismo, si Tito, niingon nga ayaw na hilabti. Gusto niya nga ipreserba. Pero sa kainit sa gubat, na ay usa ka sundalo nga naglabay og sulo. Ug maauto, nasunog ang garbo sa tibuok nasod. Murag gitakda nagyud sa kapalaran ng iyang kalaglagan. Pero taliwala aning tanang kangitngit na ay laing istorya. Istorya sa paglaom. Mauni ang atong ikaupat nga bahagi, ang gisaad nga timailhan. Makita jud nato dehe ang duha ka lahi nga kapalaran. Sa usa ka bahin, kadtong nisalig sa pader sa syudad, nangapukan. Sa pikas bahin, kadtong nahinumdum sa pasidaan, sa dihang miatras ang mga Romano sa unang higayon, ilaha tong gitan-aw isip sinyales. Mikalagyo sila, ug didto sila naluwas. Ug kini ang pinakakatingalahan sa tanan. Sumala sa asoy, walay bisan usa sa mga naminaw ug misunod ang namatay.
Para sa nila, ang tagna dili lang dayay pasidaan sa kalaglagan apan usa sab kamapa sa kaluwasan. So, unsa may pulos aning tanan para sa tuon karon? Dili ni basta history lesson lang. Ang atong katapusang bahagi, usa ka lanog sa panahon, magpakita kung ngano nga importante kaayo ni nga istorya. Ang ideya mao nga kining nahitabo sa Jerusalem, kining grabe nga panghitabo, murara kununig usa ka shadow or preview. Usa ka gamay nga hulagway sa usa ka mas dako pa nga panghitabo nga moabot sa tibuok kalibutan. Ug mao ni ang direkta nga pagtandi nga gihimo sa atong tinuban. Kung ang dakong sala kanindaon mao ang pagsalikway kang Kristo. Gipunting sa teksto nga ang parehas nga kapiligrohan karon mao ang pagsalikway sa balaod sa Dios. Usa ni kaseryoso nga punto nga angay natong hunahunaon. Busa, ibili na ako ninyo kining pangutana. Kung ang nahitabo sa usa ka syudad nga kaniad ko pinili, naingon ato ka grabe tungod sa ilang padayon nga pagsalikway, unsa ka ang gipasabot anang landong alang sa kaugamaon sa atong kalibutan karon? Tingali, ang tubag ana naara sa atong tagsa-tagsa kapag pamalandong.